Benastardes Metro General Santos. Magandang hapon. Mapia Malulam Sok Sergeant, kininyong alagad Kabrigadang Erindet Cresyon. Mayad nga hapon mga kabrigada. Ako si Kabrigada Dil Bartolaba. Makauban ninyo matag hapon diri sa programang Mukalampag sa mga ahensya sa gobyerno o pribadong mga tao nga wala giaksyonan ang mga problemang nakaapekto sa komunidad o hingtungdan. Maong sa mga reklamo nga wala giaksyonan sa dugay ng panahon. Di pwede yan. Adlaw Miyerkules mga kabrigada, July 27, 2022. Panagsadirect natin mga maisip nigla no, na out of this world na musulod lang sa atong utok ba niya, makalimtan pa gid nato. Di ba si kag remember unsa ganito? Actually kanina kabrigadang nilabang naga-intro ta. Mo tunta ko basulti. Dili na ako apelyido ta sa realize ta ko ba na shit, naman di ko sa programa. Ay, sorry. Naman di ko sa programa, no? Mali unta ang ako ang maingon. May na lang, no? Kabrigadang Dil, alert ang ato ang utok, no? Kay nakamaksan ko. May na lang. Uy, grabe. Hapit ganun ta mabulil yan. So, nakatawan na kay ko mga kabrigada. Mo nang para alert o gato ang utok. Di ta dali makalimot. Magmaksan coffee gita. Please, ni gaan-gaan akong paminaw tong nagmaksan coffee. Ay, nabito ko kagahapon ka, Brigadang Dil, kaya wala man ka. Mm. Ah, Brigadang Dil, kung nagapaminaw ka karon pagmaksan coffee ra in tawon, maura na lang. Siya. Nagmaksan ang coffee solusyon sa imuhang migraine para magkauban na ta karong adlawa. Kabrigadang Dil, wala jug ko gibigo sa maksan coffee. Correct. Para di ta magsigig absent sa trabaho, direk. Hinahanglan magmaksan coffee jud mga kabrigada. Ay, lami kayo na kape mga kabrigada. Ug napod may chance na madaog og 1 million pesos, yes. No? Sa empty sachet lang sa maksan coffee, pwede ninyo mamahimong entry sa to ang raffle promo karon sa brigada. Oo, ulan-ulan baya karon direct, no? Lami kay mag hot maksan coffee, pero oh. Para dito sa tong mga kabrigada, diri banda sa Sarangani, sa may Aladel. Oo. Nga nung karon lang na, di ba tong una, bisag kusog ang ulan, wala man diri flash flood, mm-hmm. No? Dira banda sa may kaning shrimp farm, mm-hmm. Mm-hmm. Ladol. Sa bani. Nga nung kahani, baba daw eh, gikan daw sa mountain areas, muraga sa ang tubig. Karon lang na ba? Recently lang. Lagi dito'y housing dira, kabrigadang Dil na sus, total wreck dyan, kabrigadang Dil. Kaya ang yuta, murag nahumok ang yuta ba? So itong mga balay na ginahimo dito, naguba noon, no? Wala pa ni mo na ba, wala pa ni mo na puyan, naguba na dayo, no? Murag soft yata ang yuta, dira, dapitan. No? Grabe ito itong ulan kagabi, no? Tingala lang kung anong karon lang. Kay past years, 5 years ago, wala may anang balita, dira, bisag kusog ang ulan. Naagid siguro changes sa yuta, no? Probable, yes, ni baba ang lowlands na to. Unsa ba? Or katong sagikan asa sa taas, gikan na tubig ka, Brigadang Dil. Basi wala po'y puno dito. Mama na usually, pwede, di ba? Oo. Or nasobrahan sa mining. Basi mm-hmm. Na mining, watapod kabalo, no? Na mga area sana, mm-hmm. Dili bito ma-preserve, no? Naamantay ka tong ginaingon nato na pag-develop sa usa ka lugar, pero napod tayo preservation na dapat buhaton nato. Ginana po ang na-experience karon ka, Brigadang Dil, linog pod. Linog na pod, mga kabrigada. Mga taga-Abra, no? Mga taga Mountain Province, Kabrigadang Dil, 7.2 magnitude yun. Kani sa north na, dito na po sa pinakataas Ilocos sa Pilipinas. Ilocos Gali na ano eh, ang vegan, di ba? 7.5. Ano ba ka itong vegan eh? Medyo ako po wala. Loy, kaya ang mga churches dito, ng, sayang itong mga old churches dito. Naguba ba? Yeah. Pareatong naglinog sa Iloilo, yes, na naguba ang mga... Oo, naguba ang mga 100-year-old plus churches. Diba, sad. Wala man lang nato na visit ka, Brigadang Dil. Bakit naman? President, BBM. Grabe siya talaga. Si President Linda. Ay, dako. Si Boss na lang. I know. Boss Irinde. Boss Elmer. O, gina-wish na ito mga kabrigada ang kanang maayong kasamtangan no, sa ito ang mga kabrigadang nagatanaw karon sa mga taga-Sarangani province. No? We wish you well. Unta makabangon mo. Dayon, no? O dinon ta mo ulag kusog karon ka, Brigadang yes. Dil, nagabadya na pud bayang pa. Kay ready na ba ako mudagan karon? Ano na? It's more than time. Maayo na lang pod ang CDRRMO, dira PDRR.
PD, RMO. Yes, paspas ang ilahang aksyon, no? Matabangan dayo ng mga residente. Pero isa po ang kamaayo sa Pilipino, happy lang yun da. No, bisag na ay kalamidad, malipay lang ta, musmay lang yun da mga kabrigada. O ubanan na nato, o kape. Kay karong kinahanglan ta mo, bawi. Bawi po ang lawas. Kauban ang Maxan Coffee. Kung aduna po mo yung mga pangutana bahin sa produkto sa brigada, pwede mong makigalayon sa mga numero nga naasan yung TV screen, 0970-2777-730. Managlahi nga mga isyo atong isgutan, may kalabutan sa inyong komunidad, bisan pa man, personal nga isyo o pribadong individual ka gusto nyong ireklamo o problema buti nyong mahatagan o igong pagtaga. Sa mga magtiayon nga dunay problema o ginabinoangan sa ilang partner, di pwede yan, hisgutan nato na dire sa tuang programa. Kung aduna po mo yung mga legal nga pangutana, ipadala ang inyong mga mensahe sa numero nga naasa yung TV screen o i-message ang official Facebook page sa Di Pwede Yan. Ang mga pangutana gikan sa atong kabrigada. Una, attorney, paunsa ba ng mga individual nga naanaa sa selda? Unya, adunay mga maintenance nga kinahanglan regular imnon o katong adunay mga sakit. Ana ba na sa atong balaod nga pwede sila matagaan o konsiderasyon? Susama sa dili pagsagol kanila sa mga normal nga piniriso? Ugang ikaduhang pangutana gikan sa tong sender, attorney, pwede bang kuhaon ni mister ang ilahang mga anak kung mapatud ang adunay kabit ug nagpabaya si misis sa ilahang mga anak? Anak ka na suling parte sa tong programa, kauban si attorney Psyche Fontanilla Mamadra at ang mga kabrigada. Samtang COVID-19 lockdowns, dili na ipatuman ilawom sa Marcos administration. Ato ka na isgutan din sa opinion. Bisan midaghan ang kaso sa COVID-19 o sub-variants ni ini, misaad si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa iyang unang State of the Nation address kung sona miaging adlaw dili na masubli ang lockdowns. Kini ang gibutyag ni President Bongbong Marcos, bisan misaka sa 33% ang bagong COVID-19 cases sa miaging pito ka adlaw nga dunay natalang 19,536. Mukabat usab sa 2,778 ang nadugang nga mga kaso miaging Lunes, butang nga mas taas kung itandi miaging mga semana ug bulan. Kinahanglan matud pabalansehon ug maayo ang kahimtang sa panglawas sa publiko ug ekonomiya. Nakigalayo na sa nagkandaiyang ahensya sa gobyerno aron bantayan ang COVID-19 hospital admissions aron masigurong dunay paigong kapasidad ang healthcare system. Magpabilin gihapon ang alert level system apan gitun-an na ang ubang pamaagi sa klasifikasyon aron mas mubagay sa mga pagbag-o sa COVID-19 situation. Kahibaluan nga mukabat na sa 3.75 million ang naigo sa COVID-19 karon diri sa Pilipinas ug sa maong ihap anaa sa 60,694 ang namatay. Samtang pipila ka residente nagahandom nga barugan sa presidente ang iyang promiso o gikalipay sa pipila nga walay nahitabo o wala nay mahitabong lockdown. Sa ako alang ma'am, dili siguro kay crisis man jud ta. Dili ta ka-afford sa mga paliton kung mag-lockdown tag-usab. Sa karong panahon na sukad nagbaka-lockdown sila, crisis jud ang mga tao, di na sila kaya sa pagkahirap nila. Lisod kayo, tinuod na ma'am. Dili ko musugot na mag-lockdown patag-usab. Kay grabing ka-crisis sa diri sa atoa. Sa tanan man, dili man sa atoa lang, di ba? Pati ang pag-eskwela sa mga bata, na-impacted yun na ang lockdown. So, pati ang negosyo, down na yun. Moro man among hangyo nga dili unta mag-lockdown and then balik sa face-to-face ang klase sa mga bata. O, back to normal ang atong ano diri. Ay, lisod kayo itong negosyente. Kay ubang tao rin nakapangwarta kay tungkol sa sobra ka estrikto. Nang sa pagkatupaling kay estrikto, na tagadala na ay gwardiya nga bawal mo gawas nga taga dito. Nang sa panapapagtrabaho. Kaya gibawala naman, eh. Lockdown naman, eh. So ako paning way lockdown kay tanan tao makatrabaho, makapamugas-bugas. Oh, okay kayo ma, di na mag-lockdown, eh. Kaya maluin taon mo sa small medium enterprises. Kaya Diyos ko, hikog na yun ang ubananin. Kulo bang kaliro. Tapos, panawag, umadamuha, hasta mingawa. Ang ekonomiya na to, kanang epektado jud ko, halimbawa,
Tapos di na po ma-ano yun sa gobyerno nga mag-lockdown ulit. Na, di na yun na ang mga World War III. Hay, ako no, kabrigadang Dil, pabor man jud ko na kanang dili na ta mag-lockdown, no? Nakita gid nato for the past 2 years katong mga months bitaw na nag-lockdown diri sa Jensen. Grabe kalison to kabrigadang Dil. Yes. Daghan gid na wala ang trabaho, no? Daghan pud kaayong mga kabrigada nato ang gusto manarbaho. Kanang na, manarbaho pa na pay trabaho, pero ang ilaha pong ginatrabahoan kabrigadang Dil, ang kinitaan pud di po lalim during yes. that time. Kaya di man kagawas ang tao, no? Kato pa yung response po nato during that time sa pandemic. Hindi na lang ako mag-comment, kabrigadang Dil. Maunang para sa kuha, di naong tatamo balik atong panahon na to. Walay sektor katong nag-lockdown ang Pilipinas nga wala na apektuhan sa COVID-19. Bisan ang tanaw nato untouchable nga sektor na apektuhan, even ang kaning mga public-private own, pati kuryente, apektuhan. Di naman kabayad ang tao. Okay. So, i-adjust sila. Oo, kana ha. Ang oil, di ba? Ang oil industry, imagine, niabot sa time na, na barato na kaayo. Barato na lang para na ay magpagas. Barato na kaayo. Wala mo po'y mugawas. Lami lang ito magpa-full tank, pero di man po kagawas. Di ba ka ng mga industriya na abini mo, dili gyud maapektuhan o biskan unsang sakuna, biskan unsang economic activity na apektuhan, oy, ang oil. Labaw na ang mga gagmay na negosyo. No, ang mga kanang fluctuation na gani, mawada na og trabaho, mawada na og income. Itong COVID-19, pila ka negosyo ang misara. Even ang major malls sa Pilipinas. Nakita niyo mga usa ka mall dere kadang dala sa Ghost city, Town. Ghost Town. Karon pagyapon ka bangon. Wala pa. Dagan yung mga stores dito ang magsarado. Oo, diba? Ang major malls na yes. to eh. Diba? Nag-suffer gihapon. Nun sa paba, education, abi nato di po na maapektuhan. Apektuhan, private schools ha, daghan yeah. gihapon ang nisara na. Diba? Sa Manila, daghan kay universities, colleges, na because of COVID, nagsara. Pila na ka number no ng mga alumni, uy, wala na yung eskwelahan. Wala na yung balikan. Oo, grabe yun, because of lockdown. More than the statistics, bisag kita na feel nato ang epekto sa lockdown. So, kare ang giingon ni Presidente, approve yun ta, oy. Dili naman good. Wala na iduwa-duwa. Approve ta ni. Tama to, barugan unta niya. Kasi kung tanawin po nato ang kaso nato sa COVID diri sa Pilipinas, milyon man ang nat... If I know, daghan pa ato eh. Manila. Pare na ito, wala nagpa-test. Pero wala naman, himsag naman ta, no? Pati vaccinated na ta. Vaccinated na, naka-booster pa. Yes. Total, more than 70% na sa populasyon sa Pilipinas, dili na dapat tamo panic. Kay normal na lang nasakit ang COVID-19. Lagi. Monkeypox na po doon. Lagi nagalagot kay ko pag nagbalita ba, kanang, oh, ani na ang kaso. Yeah. Ana, na, di na ta mag-cause ang panic, yeah, kahadlok, yeah. Bik. Pero ba naman po nag-panic ang mga tao? Ah, wala na, oy. Bahala, muli ha. Importante, manarbaho, takaroon, oh, oy. Na, oh, na importante, karoon. Manang, ay, manang, ako, no, barag, kaya nang new normal. Mm-mm. New normal mang gid ni. Oo. Aka brigadang Dil, naganita dito sa lakang na unta, wala na face mask. Diba? O lagi. Diba? Maabot na ta sa punto na to. Kaya makadagdugag benig waste. Mm-mm. Plus, mm-mm. waste po sa kwarta. Correct, budgetan mang gud ni mo. Barato na karon, no? Dante, remember. Isa ka pa. Remember din. 50, no? Tig 50 ang isa. Ito, kasagsagan dyan sa pandemic, di ba? Ba? Ang 100 pa to eh. Ang isa, di ba? Yeah, oo. Okay. Walay, ano suppliers. Pa, supplier eh. Diba? Karoon, daghan na kayong supplies. Ay, di ba? Daghan ng basura. Napatanggalo na. Kay vaccinated naman. A choice na lang siya ba? Uh-huh. Na choice sa tao, labi na kung indoors. Pero ang tatanggalo na, uy. Choice sa tao, time. Kanang pare sa mga K-pop, gawin na nag-mask yapon, mas hinapin pandemic. Kaysa natin mo lang, wala naman taga-mask. Murang formality na lang dyan. Yes, yes, no. Ug kita ka brigadang Dil, nakita naman nato na naka-adjust na pod ang katawhan. Naka-adjust na pod atong gobyerno, no. Kabalo na pod na sila na unsang mga lakang para di na ta mo balik sa uno. Ina na man pod ang ginabuhat sa World Health Organization nato karon. Ang hanlok lang kay na pod sila gi address health emergency na pod ng monkeypox, no. Oh, oh. Mga kabrigada na wa pa day cure, but still nakita nato ang epekto bitaw sa katawhan labi na diri sa Pilipinas na ay okay monkeypox. Okay na, worst, na, agian na naman ang worst na, agian na naman COVID, kabalo na, di ba? Nabili mo na. Ang lain na anang monkeypox, makapangit, mang oo, okay, di ba? Pero, ang transmission niya, dili kasing paspas yeah, sa COVID, o
ang transmission po niya close to a sexually transmitted disease. Yes. So kung we practice safe, safety na lang sa tanang butang, no? Safe at least, maiwasan ang monkeypox. Okay, ang mga singles. Oo, okay, taliha. Pero, bisag wala siya cure, naa siya ay pwede siya bakunahan kay close ang virus sa monkeypox o smallpox. Yes, yes. So, smallpox na vaccine, pwede siya against monkeypox. Ang chickenpox, dili siya ha, lahi siya. Makita naman sa mga comments pa, ay okay rana na, agin akong chickenpox, hindi ako maging monkeypox. So, igsuon naman siguro na sila. Dili sila maging suon. Long, ano sila, layong kamag-anak. Layo, Jod, sa lapalapa. Oo, layo kayo mga kabrigada. Magkamag-anak. Pero hindi prepared ang gobyerno, dira, gihapon. Di nato mag-umpiyansa. Yes, di nito mag-underestimate ba. O kung i-roll out na nato daan, smallpox na vaccine para ang mga tao, kahit pa paano, nanay protection against that. Mm-hmm. O mga kabrigada, speaking of ka ng kalisod po nato, no, kabrigadang deal, kumustahon kaya nato ang presyo sa to ang merkado karon, no? Kay nay, ba, taas ba ang mga presyo sa gulay? Sa, wala, hindi ka pamalengke. Kamalang chong ko. Walang ko kapalengke this week. Ha, di ba? Kumakita na ito mga kabrigada, ano, according sa to ang brigador na si Eva Kaitom, steady lang ang presyohan sa karning manok sa merkado. Nakita na ito, no, for the past weeks, na ito'y crisis sa Metro Manila. Nakatong PM1 gani and one piece chicken joy sa usa ka fast food, naubusan. Pero na po dahi, isa ka problema. Soft drinks na po daw. Fries! Fries food! No? Na, walaan silang... Pero sudlanan. Sudlanan to. Ang presyo sa karneng manok nato sa merkado karon mga kabrigada, nasa 185 pesos, no? Or 180 pesos per kilo. Ana, lagi akong mama kagabi, eh, kay nagpalit kong ka ng roasted chicken ba? Uh-huh. Tapos kani ang presyo, di ba, murag times two. 200, di ba? 200 plus. Uh-huh. Pero ano siya, halos pareha naman gihapon sa per kilo. 180 na yun, mas mahal sa mall eh. So, yeah. Close lang. Slutuon pa nimo, Ana. So, halos pareho lang. Mahal na gid kaayo. Ang baboy, mga kabrigada, mas mahal pag yun. Ana, sa 300 to 330 ang kilo. So, maudi ay itong na-shock ko. Nakatong na isa lang ka piece bitaw sa belly na 100 plus. Kinana na di ay ang per kilo sa... So, di ka, ano no, kung dili ikaw tigpamalingki. Tighatag kang budget ba, usay? Wag ano kang hatag kag inani. Kapoy na lang man. Ano sa na lang? Ang duda pa yung kausahay. Ano yung ipalit, no? Ang 500 karon murag... Hala na, Jod. Asa na ito? Ay, sa mga isda usab mga kabrigada, medyo may kunhod ang presyo sa tulay, no? Gikan sa 200 pesos matag kilo milabay semana, naa na lang sa 160 pesos matag kilo na lang karon, no? Isda-isda na lang, Jod. May pamupalit lang ito sa fish port o isa kabangera. Ay, good. Naajud ni ano. Mangayo na lang ta dito. Bekhe naman. Mangayo na lang ta dito kay barabarato pa dito. Ang galunggong na kanhing 160 per kilo, anaan na lang sa 130 per kilo. Uy, ganaan ko magpritoan ang galunggong. Ako lang, mayan kong fish meal. Ako po. Galing galunggong ganaan, kaya ko napritohon ang galunggong. Tapos, suka, nay, ako, kalamansi, sinana, Jud. Salted egg. Tama, na yung kabrigada. Tapos, dapat ka ng crispy-crispy ka ng mga gagmay. Good na. Prito kayo. Makaunin mo tanan, di ba? Pati ang ulo. Yes, makaunin mo tanan. Ang bunburon na sa kanhing 120 pesos per kilo. Karoon na lang sa 100 pesos na lang. So, katong mga ginasugba na bunburon dara sa may... Bunburon ba na? I think. Ito na yung mga ginanak. Damay yung mauna kabrigada. Di ko maayos sa isda. Ano sa kanyang nana isda, ha? Wasa. Steady, sige, usap. Ang gulay direct, yung pangutana ganina, steady oy, lang. Kamatis, my favorite. Kamatis, 40 pesos per kilo. Atsal, 80 pesos. Mahal din yung atsal per kilo. pero gaan man na, no? Uh-huh. Ahos, 100 pesos per kilo. Grabe rin ba kung mag-ahos. Nui, 80 pesos per kilo, mga kabrigada. Uy! Og ang sili, 800 madato, per kilo. Jud, lagi ta sa lagi, sili. Magtanong na lang tayo sili direct. Nasa... Shocking na 800. Wow! Matagin. Pero daghan naman siguro kayo na siya. Samtang ang petsay, naganahan na ako sa mga sabaw, kabrigadang deal, no? Gikan sa 80 pesos ang kilo. Uy, Diyos ko, kamahal na. Naana sa 120 pesos na ingon man ang presyo sa carrots, naganahan kayo kay Bugs Bunny ko, kabrigadang deal. 70 pesos karo, naana po sa 80 pesos. May pa magtanong na lang ta sa likod sa tuang balay. Diba? Pero luipod ning mga taga-palengke kung tanan nagtanong. Kapalit po tao, hindi mang puntanan. Dali itanom ang... Sili. Oo, sili. Kalamansi. Nami kalamansi sa balay. Namin sili. So, amung sili, ginakwa lang. Talong. Ang
Oo, talong, dalipod, o pipino. Paspas ra po, at least na kay makuha lang sa malasitaw. Ang ginatanong mong gunamo sa mga... Kalabasa! Dragon fruit ang mga ginatanong. Grapes, di ba, Samuel? O, nakita mga kabrigada, no? Magtunta gardening. Pagtanong green thumb ka, Direk? Yeah, green thumb. Makapatubo kag plants? Yes. Oh, di ba? Pero di ko tigtanong. Usahay lang ko. Pero kung magtanong ko, ay, matubo. Himala. Nabiya kay Ana. Yeah, yeah, yeah. Napoy uba na maski nung sa laging take care sa plants. Ako na. Ikaw na ito. Mga atong magpalit na lang ka sa palengke. Kabrigadang deal. Samtang, para sa isyu nga atong pagkaisgutan, anti-smoke belching operation, gipahigayon. Mga driver sa sakyanan nga dili makapasa sa standard smoke emission, masilutan ato kanisgutan sa pagbalik sa Di Pwede Yan. Ang ako ang Maxan Coffee. Kung pwede lang lagi na, Sir Eman, another shot. Isa na lang ni Kalagok. Isa na lang dyan Kalagok. Ina-anak kalami ang Maxan Coffee, no? Kabrigadang deal. Habang nagadugay, mas malasahan nato ang iyang kalami. Mas malasahan nato iyang pagkakape, Kabrigadang deal. Nga yung mga kape na pag-imnuni mo, murag nasakit imong tutunlan, di ba? Kay kanang hait sa tutunlan na feeling sa kape, wala giana ang Maxan Coffee, mga kabrigada. Na yung mga di gananog kape pero naganahan sa Maxan Coffee. Gani, no? Ako ang mga kauban lagi sa ubos, kabrigadang dili. Manyatig kape. Pero karon sige, nagpangayong Maxan Coffee pangayo. Sa ko. Pangayo. Pangayo, ha? Is key. Pangayo is the key. Oh, pangayo is the key. Og Maxan Coffee, kabrigadang deal. Kay naganahan naman sila. Kung dati nag 3-in-1 coffee sila, pero yun ako sila, kataas yung sugar, Ana. Bitaw, we're not getting any younger ba yan, no? So dapat ang mapagkaon nato, cautious ta. Sa mga ginainom na to, cautious ta. O dapat alagaan na to itong sarili, kabrigada mo. Maong kinahanglan, mga kabrigada, para max healthy, max sarap pag yun, mag-maxan ko. At doon na ta sa itong issue karong hapuna, mga kabrigada, tungod sa sunod-sunod nga reklamo nga nadawat sa City Environment and Natural Resources Office Consendro, nagpahigayon ang buhatan o anti-smoke belching operation aron i-check ang mga diesel-fed nga mga sakyanan kung nakapasaba kini sa standard smoke density. Sa mga sikinsamang dili makapasa, isuhan dayon og ticket og makabayad og penalidad nga dili mula pa sa 2,000 pesos. Ibrigada mo, Eva Kaito. Pagpara sa mga sakyanan. Dayon i-check ang smoke emission pinaagi sa opacimeter. Lantawon kung nakapasa sa smoke density nga 2.5 grams per kilometer. Samtang ginapaabot ang resulta, ginakuha usa ang mga detalye sa driver alang sa documentation. Mao kini ang ginabuhat sa mga personahe sa City Environment and Natural Resources Office Consendro aron i-monitor ang standard smoke emission sa mga diesel-fed na mga sakyanan. Kinisubay sa Ordinance No. 38, Series of 2021 o ang Comprehensive Anti-Smoke Belching of General Santos City. Regular kini nga ginabuhat tungod sa sunod-sunod nga mga reklamo nga nadawat sa buhatan tungod sa adunay mga sakyanan ang nagabuga o itom nga aso. Yeah, ang anti-smoke belching is one of the services na gina-provide sa atuang opisina and base na sa atuang local ordinance, no? There was an ordinance long time before, no? And then na pa-amend nato na last year. So we are now implementing the unsa ni karing atuang amended na anti-smoke belching ordinance. So daily natay team na nagabantay sa kalsada. And then randomly, nagapara na sila og mga sakyanan para mag-emission test kung pasado ba o dili ang ato ang mga sakyanan. But these are only for diesel-fed na mga sakyanan. Usa ang sakyanan ni Romeo Eroy, 43 anyos, negosyante o residente sa Barangay Kalumpang, ang wala kapasa sa standard smoke density. Sa kuwan lang yun, ma'am, murag dati man yun ko nga driver. Kuwan lang siya na siya, ma'am, 6 months naman ko na wala machine oil, air cleaner, o kana siya yung exhaust pipe, limpiyahanan lang. Wala siguro na, ma'am, kay gamay raman pong diferensya, 3.5, 2.8, gamay lang. Si Fernando, driver, nalipay kini nga nakapasa ang yahang unit sa smoke belching test. Oh, okay kayo kay
Pasado man. Ikaw ang driver, Ana? Oh, yes, ma'am. Ikaw ang tag-iapod? Dili. Driver man. Oh, siyempre para sa kwan pod, sa safety pod na to, o safety pod sa uban, basi ma... Kadamay tawag lalayang tao ba? Ang itong mga aso kung smog, nga ginabugat sa mga sakyanan o motor, mga chemical-laden smoke nga lakip sa greenhouse effect nga posibleng makaapekto sa climate change. Ingon man, kung si kinsa mang makasimot sa baong aso, posibleng makaangkon o respiratory problems. Maong himpit nga gipatuman sa buhatan sa Senro ang anti-smoke belching operation. Ang standard sa smoke density, 2.5 grams per kilometer, o sa kinsamang tag-iya sa sakyanan ang dili makapasa sa standard, matikitan o makabayad o penalidad gikan sa 500 pesos hangtod 2,000 pesos. Kung nakapasa, isuhan og sticker aron marilisan og certificate nga requisitos usab sa pagkuha og clearance kon permit of delivery. Together with the advocacy sa ato ang Department of Transportation, no, na malinis na lansangan, no, mamanagin ato ang advokasya, and we want our drivers ato mga car owners, no, na maging responsible car owners sila, no. So we are advocating for that. So kung makita nato na ato mga sakyanan medyo itom na ang aso, then it's time for usani karing for maintenance. So we just want to promote that sa ato ang mga responsible car owners, no, na i-maintain ginato ato mga sakyanan so that we can contribute dito sa pag-maintain sa clean air sa ato ang kinaiyahan. Ay, ako, kabrigadang deal, no? Long overdue na kidney, no? Ako, kanang mag-adto ko sa, dari sa kadalanan, no? Sa Jensa, nagitay makita, mga trucks, gid, usually, kabrigadang deal na, mingunin ko ba na, nasa impyerno na ba ako kay langit puti man? Kani ito, manggod, kabrigadang deal, kung nakasagawas, pag, anan, paglimpyo ni mo sa ilong ana, astang ituma, tungod sa itumpod kaayo na aso. Aning mga sakyanan na nanitingala bitaw ko paano na sila maka-renew sa ilahang kanang sa tawagan registration kung at the first place bagsak na sila sa pag kanang smoke belching test, di ba? Grabe ba dere, gamay lang ka mga smoke belching testing centers lang na dere gibawasan pa to kay nato yung issue sa corruption, no? Pero mo gihapon eh, ana gihapon sa rampant gihapon ang mga inani. Kani siyang issue na ni Direk, grade 4 ko, hindi yun ako makalimtan. Okay. Grade 4 na na lesson, kaning global warming, greenhouse gases, greenhouse effect, grade 4 na ako na natunaan. So, pag makita kong sakyan na ito mang ginabuga, nga sa tambot siya galagot, nagyod ko itong una pa, dili na ako maisip ba, nga nung ang mga ga-drive ana, wala lang sa ila, ha? Okay ra na itong kay naapoy mga private vehicles, ha? Yeah, exactly. Na, kabalo na sila itong kay ang ginabuga. Nga nung wala ginapacheck, kay obviously, naanay mali sa ilang makina gani. Wala gina-maintain ang sakyan, ha? Yeah. Di na lang ginipacheck, kay di lang manggod na para sa tanan, di ba? Para sa gwapo na atmosphere, na air na to, para maghihapo na sa vehicle owners. Kung baga, kaning law na ni Bad, dapat gani, di na ni law. No? Maintenance na ni sa sakyanan mismo ninyo. Common sense sa mga tag-iya o sakyanan, o nag-drive o sakyanan, kapagadang din ang mainani. Sa kanina datos direct 2012 pa daw niya, sa 224 nga nations sa kalibutan, 48th ang Pilipinas sa pinakataas ng smoke belching rate. 48 to 224, pero 2012 na. Kasi karon ni Taas na siguro ta, na 20 na ta. Mas at, lala na. At least si Taas ang ranking, nay chance. Kung dili sa Olympic, nay chance na ra. Kana no, kabrigadang deal katong balikta sa, kabalo naman ang tag-iyaan na sa sakyanan. Ang uban manggod na matag-iya, masayangan o magahin bitaw budget pang change oil. Sa change oil manggod na magsugod, kabrigadang deal. Second, kung diesel imong sakyanan, imong tambot, so dapat ginalimpiyuhan na nimo. Kay habang gadugay, nagaitom na siya, no? Kay tungod lagi diesel ang imuhang sakyanan. Pero ang uban po lagi, kay siguro po, doon po sila kabalo, na inana. Ang uban po, abahala na, hanto di magpiait ang sakyanan. Okay ra. O ang third pod, makita po nila, wala bang po yung nag-implement ana na balaod. Ah, diba? O, bitay nag-para sa kuha. Naamang ko yung registration. So, para sa ila, uy, pasado siguro di. Hala, uy, kitaan man ninyo na itong kayong gibuga. Kamu na dapat, common sense, practical na ipaayo ninyo yung sakyanan, ipacheck, tarungon dira,
ako ang sakyanan gamay manggod, so halos 1,000 plus lang ang change oil. Mm-hmm. Tapos 3 months or 4 months bago pa change oil. So kaya ra. Pero kung dagko ka na sakyanan, mm-hmm. but usually, ang dagko na sakyanan, ang tag-iaana, kumpanya man. Yeah. Dapat na sila, yes, dapat na sila yung budget pang pa-change oil o pang pa-check. Ako dapat yun i-implement kaning anti-smoke belching. Kay gareklamo ta karon ay flash flood. Kalit-kalit ng mga pag-ulan. Dahil na sa smoke belching ninyo, mga kabrigada, sa mga wala diragapacheck, kay ka nang gina-release na smoke, ana, na itong kayo, mo na ang gakos nga nun natin. Isa mo sa nag-contribute, ana. Oo. Isa mo sa mong dapat sisihon nga nun na ay global warming. Nga nung init kayo sa Jensen. Isa mo sa dapat sisihon nga nun, taas po ang kaso sa TB, di ba? Oo, mga respiratory problems. Di ba? Isa mo sa dapat sisihon, ana, B. Kaya ba ninyo na ma-attain? Kaya ba ninyo na i-take in, mga kabrigada, na inyo ang mga anak may mong biktima sa sakit, mm-hmm. kaning sa mga kalamidad, tungod sa inyo hang kapabayaan? Oo. Diba? Para sa kuha, kani ang mga dapat dakpon yun dahin ba? Kaning smoke belchers. Dali raman, makitaan man yun din mo dahin na itom. Walay takas ba? Kay pagbuga, itom. O, siya ruma, ano pa na, kalusot, dili diba? Yun, dili malutsan ang smoke ubang, belching. Ubang mga syudad, no, kabrigadang di kaya gid nila i-maintain bitaw ang katumainan ni na polisiya, mm-hmm. na dili kagawas ang sakyanan, kung na-violations. Dari sa Pilipinas, grabe jud ka. Pero abot, gamay sa Metro Manila, anak po de, grabe. Pero gamay lang itong emission centers, diri-direk. Maunang, lisod po kayo kay ang pila ba, days. No, very inconvenient po kayo, labi na kung pampasahero ka na van. Siguro kinahanglan to na nagpansin sa LGU, sa tuang LTO, kung pwede madugangan ang emission centers para mas paspas ba ang pag-process po na anik. Imagine na alagi 3 days, magtambay ka dito pila ka oras para no, lang sir. Ma-cater ang uh-huh. imuang sakyanan. Pero na ay ano kabrigadang deal, one-stop shop. Mm. Pagkabalo na ako na pwede na kang permission, accredited na po na sila okay. sa LTO, no? Uga, tama po ito, kabrigadang deal na daghanon pa. No? Kay, mm-hmm. ang one-stop shop, manggod, medyo naipresyo po sa kabrigadang deal kung gusto niyo pas-pas. Mm. Okay. Ibantanan, maka-anagitin ito. No? Pero kung mga public utility vehicles ka, kinahanglan dyan ka magpila. Ako, nakatry ko, anak, kadlawon pa. Mm. Diba? Kanaschedule, nagundi mo, kadlawon pa para mag-smoke belching lang ka. Diba? Hassle, lagi hassle. Po. Hassle. Uy, bonang uban. Ah, sige lang, kayo, di man tama sa kapan, oh, anak. Huwag mag-ihapoy, magpara sa ito. Panay, sa dili niyo ma-blame ba? Monang dapat, ang services sa gobyerno, seamless po, para ang tao, pas-pas rang, ilang pag-add to, di po mahago ba? Kay abi lang na to, one day na, i-sacrifice nila, dira. Isa na nakasweldohan, kadaghanan sa tuwa dere, one, sa tawag ana, isang kahig, isang tuka, baya gyo, dili po basta-basta. To be fair ha, sa mga motorista, mga drivers, kabalo po ta sa ilahang sentimiento ba na, listen po, uy, pila kag. So, kinahanglan, mitigate, ayuso na. Ang uban po't kabrigadang deal, lagi may yun sila na wala may budget, mahal mo po. Mahal mo po. Po dyan. Mahal ba yung magpa-renew? Lagi. Mahal po magpa-smoke belching test. So, siguro babaan, pwede anong murahan. Paano ka na? Ano po siguro? Kay ba si isa po na, no? Kay kung libre na, kabano ba yata sa mga yes. Kung libre na, go lang ng go. No? Pero kung naayay bayaran, tapos sakto-sakto lang ang sweldo kabrigadang deal, medyo dili na nila priority. Mm-hmm. Sige lang, ipa-check na to kay kung madakpan ta, kay gipaigting ka ron, 2,000 to 6,000, mga kabrigada, ang penalty, ana. So, sayang po na to ang kwarta. Ipa-check na para sa tua, sa environment sub. Mm-hmm. Mga kabrigada, ato ng tubagon ng mga pangutanang legal. Kini ang unang pangutana. Attorney, pwede ba kuha o ni Mister ang ilahang mga anak kung mapamatudan ni Mister nga adunay kabit si Mrs. o nagpabaya sa ilahang mga anak? Alang sa tubag, atong makauban live via Zoom, Attorney Psyche Fontanilla Mamadra. Attorney Psyche, usa ka maksan nga hapon sa imuha. Maying hapon ka brigad, maying hapon ka brigad ng Erin o sa mga nagapaminaw o nagatanaw sa ato akarong adlaw. Assalamualaikum. Attorney, ang pangutana sa tuang sender, pwede ba daw kwaon ni Mister ang mga anak kung napamatud-an nga si Mrs. na ay kabit, no? Mm-hmm. O napabayaan ang mga anak? Pwede.
Pwede no, ang general rule yun na to nga kani mauning ginagunitan sa kadaghanan sa mga kababaihan na pag below 7 years old ang bata sa nanay yun. But there is an exception to that rule. And usana diri is immoral ang nanay, pabaya ang nanay, wala kay ginaatiman tarong ang bata or dili yun niya kaya atimanon ang bata. So sa ingani nga sitwasyon, ang tatay ang mag-take over lalo na kung walay sala ang tatay. Mm-hmm. Ang pag-atiman ba ani attorney kwarta ba ang basihan ani kay base di ay emotionally mm-hmm. pwede makasuporta ang ginikanan or ang nanay pero pag kwarta wa not necessarily no nga kwarta ang ginaistoryahan nato kasi remember obligado ang tatay nga magsuporta financially sa bata so even if walay kwarta ang nanay kung kaya naman niyang alagaan ang bata, then definitely iyahagya po na as long as dili siya immoral. Kasi one example nga nakita na ko, no? In fact, ito, this is a very rare case na ako mismo nag-handle dito sa lalaki. Ang bata is illegitimate child, meaning to say, dapat sa nanay to, tanan, no? Kaya ang general rule is illegitimate child sa nanay, below 7 years old pag yun. However, ang nanay, iabandonar ang bata dito sa iyahang lola sa nanay sa lalaki, tapos wala nang ibalik-balikan. Tapos nakaisip lang siya, balikan niya. Wala gyud biya gihatag sa iyaha ang kustodiya sa bata. Dito gihatag yapon sa akong kliyente nga illegitimate father dito sa bata. So abandonment itself could be a ground na dili mapaimo ang bata. Taluoy no sa mga bata. Sila gyud ang mag-suffer. Oo. Attorney, kinisab ang ikaduhang pangutana gikan sa atong sender. Paunsa ba ng mga individual nga anaa sa selda unya adunay mga maintenance nga kinahanglan regular na imnon ug katong adunay mga sakit? Anaa pud ba sa atong balaod nga pwede sila matagaan og konsiderasyon susama sa dili pagsagol kanila sa mga normal nga piniriso? Okay. Sa ingani nga sitwasyon no, naatay general rule or general law nga pagtratar sa tanan nga mga nakadetain nga mga tao og naa sa custodial investigation. However, we have to realize nga it would also depend kung unsa ang naa nga existing facility sa jail. O at the same time, nag-dependen sa kung unsa nga klase nga sakit. Kaya kung maintenance lang man, pwede ka actually nga mahalo sa general population as long as ginahatag sa imuha sa jail nurse ang imuhang tambal. However, if ikaw ay usa ka tao nga naakay ka ng contagious disease, definitely dili gyud ka mahalo sa general population. Having maintenance medicine does not make you unique from the other prisoners. But you should be treated differently in such a way nga dapat ihatag yun ang maintenance sa imuha, dili i-separate ka. Claro kayo, attorney, atong matubag sa tong pauta ng legal. Dagang salamat kayo, attorney Psyche Fontanilla Mamadra, sa imong oras ug panahon. Salamat! Mga kabrigada, kung aduna po mo yung mga legal nga pangutana nga po, ninyong matubag, PM na sa mong programa o sa mga numero nga naa sa inyong TV screen. Ang siyempre, mga kabrigada, ayaw mong kalimot na magsali no sa tong milyong saya sa Brigada Balik Biyaya raffle promo year 2 kung asa duwa kabuok ang pwedeng mamahimong milyonaryo. Og ang swerte ani mga kabrigada kita diri sa Brigada News TV kauban atong mga produkto diri sa Brigada News TV na ay chance jud na madaog as weekly winner. Separate ta sa FM, mga kabrigada. Okay, so kung naay tulo sa FM, napoy tulo sa TV. Yes, wow, so 6 dayang mo daog, ana. Yes. So, pagdala na mo mga Maxan Coffee, Hard Bull, Citro wow. Plus, Maxan Capsule. Sus ka na dyan. Mauna yung sa weekly, mga kabrigada. O sa monthly, napoy madaog sa tuwa, 10,000 pesos. Gikan sa Luzon, Visayas, Mindanao. O usaw-usab ka winner na 20,000 gihapon. Gikan sa Luzon, Visayas, o Mindanao. O naapay, isip, suking, pharmacy winner, matag area, makadaog, og 20,000 pesos. Og sa Grand Row, labis ko yun ganina, gani. Yehey! Ang pwedeng mamahimong milyonaryo, kung pwede lang kami ni Kabrigadang din, sa kadaghan na Mumaksan Coffee na ginainom, adlaw-adlaw, daghan na kayo may raffle entries. Mm-hmm. Pero sa inyuhan na lang ni Kabrigada kay, love kayo tamo. Correct. Sige. Pero direct, pwede ako na lang. Dili ko. Wala ka na. Mone, para makapil, step 1, ibutang ang imuhang kompletong detalye sa usa ka limpyo nga papel. Apil na din kung asang Brigada Pharmacy nimo na palit ang produkto. Ang step 2, mga Kabrigada, kinahanglan lamang nga maglakip og mga produkto nga makita ninyo sa inyong mga TV screen sama sa Maxan Capsule, Maxan Coffee, Citro Plus, and Hard Bull, mga Kabrigada. Step 3, ilang ko bang entry o proof of purchase sa usa ka legal size envelope kung ibutang sa
likod sa envelope ang mga detalye susama sa promo title, brand name mong gilangko, bugipalit, o lugar kung asa ka nakapuyo. Ugaw, step 4, ihulog ang ma-entry sa mga makita nga authorized drop boxes sa mga piling nga pharmacies o drugstore. So, isali na ta. Ito na lang mga kaila. Mano. Ay, di pwede, pwede. Di pwede. Sa mga kaila na lang nato. Uy, happy tattoo ang monthly draw, ani. No? Pahuman na ang July. Kabrigadang din sa pagkapaluna ko karong Saturday at ang monthly draw. My goodness, pahuman na ang July. Pahuman na ang July. Hello, August. Be good to me na po. Yun sa day ka. Ghost month. Ghost month. Ay, uban na nato na istoryahan. Why July? Why August? Tigalon ka. Why July? Why man? Why July? Direk, wala niyo nag-get sa ulo. Wala. Why did July? Wala. Why July? Why? Bye. Why did July? I ghost. August. Ay, naka. Huwag ka na mga kabrigada. Line us up nga hugna sa pag-uting kay sa maisong dili angay baliwalaon. Huwag maisong angay hatagan o igong pagtagad para dili tama July, no, Kabrigadang Dil. Sa makausap pa, ako si Kabrigadang Erin Decatron. Ako usap si Kabrigadang Dil Bartolaba. Lahirag yan ang dunay kaalam aron sa ingong katungod nato. Dili may ataka. O dili ang di pwede yan. Dugang kaalam, mga kabrigada. Agaw atensyon ang gisulob ni Vice President Sara Duterte sa unang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang iyahang gisuot, traditional bagobo dress nga personal nga gihapi sa mga katutubong bagobo. Gitawag kini og inabal nga gikan usab sa mga abaka fiber. Ang maong traditional attire aduna usab mga patterns ug adunay mga distinct colors. Ang Bagubo tribe, usa sa mga adunay pinakadaghan nga populasyon sa indigenous peoples sa Southern Mindanao. Ang Bagubo tribe, gilangkuban usab sa tulo ka grupo, ang Tagabawa, Klata kun Giangan, ug Ubo. Ang maong mga grupo, sakop sa usa ka sociolinguistic group, apan aduna gihapon sila yung mga distinction, pinaagi sa ilahang dialects, dance steps, costumes o ang ilang mga color preferences. Di pwede yan!